Welcome to Lifestyle Medicine Week 2024. Nagsugod kini adtong May 18 yesterday until May 24, 2024. Okay, unsa man kining Lifestyle Medicine Week? Ang Lifestyle Medicine Week is a global celebration of health behavior and public awareness campaign on impact our choices can have on chronic diseases. So karon si manahang atong sa ulugon ang usa ka selebrasyon sa lifestyle medicine nga atong mapahatod ngadto sa publiko ang awareness sa ato ang mga behavior nga maka-impact sa ato ang choices alang sa pagsugod. Ang una nga haligi nga atong pagahisgutan karong adlaw mao ang stress management. So sa dili pa nato hisgutan unsaon nato pag-manage ang atong mga stress, hisgutan usa nato kung unsa kining stress. So ang stress mga kaigsuonan gidefine kini nga usa ka state sa ato ang worry or mental tension sa panahon nga kita adunay kalisdanan nga mga sitwasyon nga maabot sa atong kinabuhi. So mao pa na ang stress mga natural lang kana nga respond sa atong lawas aron kini mahatagan nato og solusyon. So karon mga ato ang pagahisgutan ang duha ka klase sa stress nga moabot sa atong kinabuhi. Ang una ginatawag kini nga eustress. Ang eustress mao kini ang stress nga positibo, mohatag og positibo nga epekto sa atong lawas. Halimbawa, mas i-encourage kaniya sa pagbuhat sa imong mga buluhaton kay naghatag siya og challenge sa imuha, no, meaning mas hatagan kaniya og enerhiya sa pagbuhat sa mga pagsulay nga moabot sa imuhang kinabuhi. So positibo ang epekto nga iyahang gihatag sa imuha in a very short period nga kung aduna kay mga pagsulay nga moabot sa imuhang kinabuhi. Ikaduha mao kini ang distress. Ang distress mao kini ang negative effect sa atong lawas tungod kay kini mao kini ang mga problema, mga kalisdanan nga dili nato mahatagan og solusyon ug mao kini ang makahatag kanato og sakit mga higalag igsuon. Kay ngano sa dugay nga panahon og dili nato mahatagan og solusyon, mao na dayon nga magpanik na ang atong lawas, no? Dili na niya makaya hantod nga mohatag na siya sa ato dili maayong epekto sa atong lawas og diha magsugod ang mga nagkalain-lain nga sakit sa atong lawas. So karon mga igsuon, hisgutan nato ang mga tips, napulo ka mga tips nga aron ma-manage nato ang atong stress. Una on my list is mao ang pag-ehersisyo. Kabalo ba mo nga ang pag-ehersisyo makatabang nga ma-release nato ang mga negative emotions sa atong lawas, makahatag kini og maayo nga mood sa atoa, makahatag kanato og good vibes, no? Makapalipay kanato tungod kay na-release nato ang atong mga bad emotions og buhi nato ang atong mga happy hormones sa atong mga kalawasan. Ikaduha mao ang pagkatulog. Kabalo aduna tay saktong tulog matag adlaw, mo function pagtarong ang atong hunahuna nga mo resulta kini sa paghatag og epektibo nga solusyon sa matag kalisdanan nga moabot sa atong kinabuhi. Pero kung kulang gani tagtulog nan diha mo abot nga muhatod ka nato sa distress or kining long term nga stress nato nga ginadala-dala ginaatubang matag adlaw. So ang ikatulong, diaphragmatic breathing or mao kini ang deep breathing mga kaigsuonan, meaning lalom nga pagginhawa kay makatabang kini nga mohatod og sakto nga oxygen nga gikinahanglan sa ato ang utok aron kini mo function pagtarong. And ikaupat is mao ang meditation. Ang pag-meditate nato matag adlaw mga kaigsuonan, makahatag kini og tabang kanato aron mahatagan nato og maayo nga solusyon ang matag problema, matag kalisdanan nga moabot sa atong hunahuna. Ug maupod kini ang panahon nga makaistorya ta sa atong buhi nga Dios nga aron makapangayo tagtabang kung unsaon nato pag-atubang ang mga challenges, ang mga problema, ang mga kalisdanan nga moabot sa atong kinabuhi matag adlaw. Ang ikalima mao ang mindfulness. Mao ki ang mindfulness mga higalag igsuon, mao kini ang paghatag ug pagtagad sa atong lawas, no, dili lang sa physical, mental, emotional, sa tanang aspeto sa atong lawas labing maayo kung hatagan natong pagtagad. Kung gikapoy na gani ang atong physical nan gikinahanglan na kita mo pahulay. Kung gikapoy na gani ang ato ang mental nan gikinahanglan na nato ipapahulay ang ato ang mental, no?
pinaagi sa unsa man pwede tang maminaw sa mga music nga makahatag kanato og humpay, no? Katong mga music nga makahatag kanato og kanang deep nga conversation diha sa Ginoo, because music can be a prayer ug uban pa nga mga strategiya aron mapaminawan nato ang nagkalain-lain nga gibati nato sa atong lawas, whether physical, mental, emotional ug spirituhanon nga paghinahanglan sa atong lawas, that is mindfulness. Ang ikaunom mga kaigsuonan is mao kini ang healthy diet. Importante kaayo nga dili sa matag adlaw nga greasy kaayo ang atong pagkaon, no? Mantikaon kaayo, mga tambok ug mga matamis nga mga pagkaon, tungod kay kini makatabang mutaas ang ato ang stress level. So mga higalag igsuon, importante kaayo nga mukaon ta sa mga pagkaon nga abudansya nga gihatag sa Ginoo kanato, kay kini usab dili lang nga makahatag kanato maayong panlawas, makatabang pud ni siya kanato nga dili ta maapektuhan sa mga problema nga moabot sa ato ang kinabuhi, tungod niingon ang usa ka quotation, health is wealth. So kung aduna tay maayong panlawas, maayo usab ang ato ang pagpanginabuhi. Okay. So ang ikapito mga kaigsuonan is take time to relax your muscle. So take time to stretch, take time nga kanang i-free nimo ang imong lawas, no, sa mga tension, no, ang imuhang muscle. Try nimo nga i-relax nimo nga aron ma-free pud ang imong hunahuna sa mga problema nga naas diha kanimo. Okay? Ang ikawalo mao ang connect with others, no? Importante kaayo nga makighigala kita, mga higalag igsuon, aron nga aduna kitay mga tawo nga masaligan, labi na sa mga tawo nga motabang kanato nga muhatod ngadto sa Ginoo or muhatod kanato sa maayo nga solusyon sa kinabuhi, no? Katong mga tawo nga positibo, mga tao nga dili negatibo ang igahatag kanimo nga mga opinyon, kundi mga tao nga motabang kanimo sa pag lift up sa imuhang espiritu sa pagbuhat na usab sa lain-lain nga mga buluhaton sa matag adlaw, no? Kini sila ang mga tao nga imong masuginlan sa imong mga problema, ug mao kini ang mga tao nga imong mapangitaan og health, tabang, mao kini ang mga tao nga mapangitaan nimo og tabang, labi na kung ikaw naa sa kalisdanan. So ang siyang mga higalag igsuon is take time to laugh, no? Ingon ang Biblia, there is a time for everything, a time for laugh and a time for sadness. So mao na siya mga igsuon, adunay panahon ang tanan. So kung ikaw adunas kalisdanan karon, ayaw kalimot sa pagkatawa, kay wala ka kabalo nga bisan sa imong pagkatawa nahimo na diay nimo ni siyang solusyon sa imuhang problema, no? Ingon ang Bible, a merry heart doeth good like medicine. So dili man kini ang hinungdan nga ikaw maulian, apan ang iyahang kahimuan sa imuhang maayong panlawas dako gayon. So lastly mga kaigsuonan, do something nga ma-enjoy nimo, no? Do something nga ganahan ka og buhat, ayaw tong mga buta nga maka-stress kanimo, kundili pagbuhat sa mga buta nga makahatag og kalipay kanimo. Dire ra ko kutob. God bless. Don't forget to subscribe, like and comments. Bye-bye. Amping.